Karon gabi na maghimo ta prank call kay wala pud mi lingaw ni Aisa. Do di siya na naka-prank dili na ko type nga ng prank nga murag sa ba? Murag mabastos. Reveal. Oo. Ato lang i-testing ako mga friend. Nami gipili nga for ka friends si Call Joel, Call Tate, Call Jules ug Uncle Alger. I-try na mga sa tamang mong friendship. Nana sila ka masaligan. Kung unsa sila nga masaligan, maghatag-tag senaryo. Kung masagot sila sa atong mga Favor. masagot sila sa atong mga favor. Na mga perks sa mga friends na na mga sakyanan ng motor no kung dali ra kayo. Di tanan. So let's go. Ang first na tawagan kay si Joel. Isa sa mga barkada na magidiri. Akong gi-expect kay marag yes dyan ni si Joel. Sa mga inani. Mate, ayaw ko i-fail. Joel. Hello? Hello? Mate? Be, where are you? Wala. Kauli na rin ka? Oo, ano naman. Lakaw pa ka Mate? Ano naman. Pa rescue maybe? Ano, okay. Murag di man ka andar ang kuan, baterya? Need man nata jamperan? Naka-jump cable. Oh naray cable. Nakahulam ko. Pero need lagi ka ng sakyanan nga napamitiba nga. Sige. So, ada ka. Tawag balik. Unsay dalo nimo? Kasi pick up ra. Nag-park na akong partner. Naka-park na ang Fortuner sa park. Oo. Magawa sa limang pick up. Gawas na. Sige. Ay might before ka mo anhi ba? Nakakaingon. Joke ito ni Mike. Love you. Mike, nag-prank call na bitaw ni Mike. Love you. Love you. Sige, sunod si Eric. Wala jud ko nimo gi-fail ba? Ya. Ya pila ko ni sa YouTube ba? Sige, bangan ka. Love you. Ay, lamiti. Bye Mike. Bye Mike. Sige. Ever since Joel ko dyan na. Wala dyan na no doubt unsay ito ka na lang ka. Masig di naman sa ako sa tanan masaligan ka na si Joel. Always on the go. Si Tate. Among next victim si Tate. Katong videographer na mo sa kasal. Pre, ay ko i-fail pre. Love you pre. Ang taas sa tita. Hello? Pre, maayong gabi. Pre! Jairi pre. Magkaroon pre. Yaward mo, makagkaan talorong pre. Kolorom sa pre na emergency basa man karon. Dapat balay, kano? Nakabalay. Makabalo ka kaning kuan pre. Kanang naputol ang kuan sa sakyanan ba wire. Saan mo? Ambot marag namay kanang gabitay diri di ko kabalo kung sa ikuan ani. Marag sa electrical manata ni pre. Sa? Marag electrical ata ni. Maka jam Kung sa'yo na wala dyan, suga or sa ba? wala di sa kandar pre. Naamanggut na marag basa padulong sa baterya nga linya. Dili ka da? Oo, dili man pre. Dili mo, tanaw ako. Adil na ako science dapit pre before mabot science. Sayot? O sa may unahan stabay bitaw pre. Wala sa na dapit. Kaning naingit-ngit kay nga part diri ba? CC3 bitaw pre, unahan. Oo. Di ka napagdan? Oo. Kaya itong tanaw. Makapas ka pre? Tanaw na ko ha? Oh, ayon sa magmotor ka? Oo. Mo anhe karon? Oo. Lagi wa mo gud koy kuan naghangyo mo gud ta ko ni igsoon ni Aisa kay kabalo pud ta tong electrical. Oo. Layo mo gud sila pre. Oo, mo lagi po. Oh, dili ra ka busy pre?
naman. Wala na kay work. Oo, wala naman. Makadala kag tester pre. Oo, makadala akong tester. Ah sige, og kuan siguro pud pre mo amot ang wala man goy electrical tape. Pero, dili ko sure kung maayo na ito sa tatawar lang nato. Ah sige pre. Mo ani na karon pre ngit-ngit kay dire. Oo, sige. Ay pre before ka man ba? Saman. Nako ingon. Saman. Love you pre, joke ra bitaw mi pre. Pre ga prank call bitaw mi pre. Ikadua na kang victim ko. Lamat. Pre. Tadi ka, pre. Ha? Balag diliman pang pre. Sana mo dito. Love you pre. Wajud ko nimo gi-fail pre ba? Pre eksaba pre ha. Oh, sige. Yapil ako sa YouTube pre. Oh, sige. Bye pre, love you pre. Oh, sige. Love you. Bye pre. Oh, sige. Gigo. So si Tate among kuan, atong videographer namo sa kasal tapos husband siya ni Janine, si Janine akong pinakaila di ara sa Tabok. Si Tate na gikan siya og Qatar diri siya nagstay sa Iligan. So inana ka kuan pero grabe may kasuod dili man jud na sa mo sana perminti gyud mag perminti mag-yes ba. Kanang Samot- balibaran. Oo, dili ka balibad. Samot na sa kuano sa kanang sa times nga mag-help. Sana po set up. Guys, ang next si Uncle Jules, ang amuang photographer na pod sa kasal. Si Jules kay among kuan videographer sa kasal, bandmate na ko sa Photographer, not videographer. photographer sorry. Bandmates mi ni Jules kuan pa. Second year college pa ata ko, mga niwang days pa namo. Dagan na kami gigs aside na no sa school, sa banda, hantod karon lang sa setup na po nato. Let's go, call Jules. Langga please. Hello, good evening. Good evening. Cool bro. Wow. What's up? Jairi. Call. Asa karon call? Nang disturbo gid ko nimo. Asa Ilang lagi ka sa kanaway. ay nadi ka kanaway di ay no? Na kay dala na may mong motor di call? Bol. Mao. Emergency magudoy na stuck up ang sakinan call murag ni kuan mas Aman mo. kuan na pa mi dire syudad call. Dahil nung gamay, makatabang ako. Adi ako raman isa dili na magudaw maayo kamurag na stuck up ang brake call ba nya magpa wala naman koy masakyan oy pa uli Steel Town Sige, hatapin ka. pa o pwede na ko pahatod call wa na jud kilain ma unaw-unahan nga na yung motor call ba Sige. Sige, tangawan ka na ko. kuan may 7-Eleven bitaw maghike-hike na lang ko gahayag call Harapit ko sa kuan 7-Eleven nga poblasyon sentro bitaw Kapital. oo Sige, kalit na pala. ay call before ka malakaw ba nako ingon call joke ra bitaw ni call love you call Victim 3. call love you kay call wajud ko ni magi wajud kay dua-dua call ba May mga friend na yung mga Sirtiha dyan ako si mga kulay. Labi, gwapo na kayo nga amigo. Masaligan dyan kayo ba? Kita mga kwento. Mga kapon. Lagi, mga parehas ta nga gwapohon ba? Ang tawa niya meron. Oy, ga YouTube mi ko. Vlog mo ba? Idamay ka ko. Damay ka na mo kol. Kol, upat ra. Nato vlog ko. Ako ning edit kol. Ay, hindi ka masikatahan ko. Basig masikat ka ba? Sige, itag lang ko. Tempereds. Amigo ha. Inana jud ka katunay. Inana jud ka katunay nga amigo ko. Kol, lamat kol.
Mulakaw na ra ba juga kol, murag nakadog na kog yawi ba? Nitingog ng yawi. Kol, lamat kol ah. Akong dula ko. Ha? Ikit na lang akong dula. I-quit na to. Ay, grabe. Love you kay kol ha. Ibaylo jud ko nimo sa dula kol. Ay, sige ko. Siyempre ko. Ikaw, lamat kol. Bye-bye kol. Sige ka. Katawa ko ganyan. 3 out of 4. Last. So last, akong best man sa akong kasal. Basin mo rin mo no ba? Si Algerman good kay nasa Davao, so dili gid sa dili taka sa tawag na prank niya og ganang mga inato same sa tulo. Oh, so ang among idea is manghulam na lang ko kwarta. Ang challenge ana ba kung naglisod pud si Alger tapos pahulmon paghapon ko niya. Ang challenge lang ko ingin niya 5 mil ang kinahanglan ko o pila man pinakadabot mo kung pahulam. Kung yun yung tagmata pa ni si Alger. Lang, please. Kulbaan ko. Last naman ta. Simulan na ang pinakalasang kaliban. Ay ko i-fail ko. Hello, call. Ay, alo. Kaila lagi kas number. Buang inaw, di ba ka bitaon na? Ay, lagi ka ante man eh. Mata pa day ka, Kol? Okay ra, matap. Bidi ako, kadisturbo jud ko nimo, Kol. Ha? Kadisturbo jud mi nimo ba? Kol, Ay, kabalita, kano nga magmamalhin na mi? sa kuan. Sa tawagan siya, tawagan. Oo, mubalik ng good mi still town. Ang kaproblema lagi mi diri nga nasabot-sabot lagi mi aysa mi madaganan lain gali. Nakakuan mong good ko ang storya ko kay naghakot-hakot anin sa hanin ming aysa ba. Kasala ko dito kasala ko diri spad. Nga nakabuak mi ba din nami murag liabilities nga unsay term na mga bayronon ba. Oo. Nya wa pa man mi makuot kay ga kuan pud mi ba. Hinahinay pa pud mig sa among kuan bitaw replenish sa bills. Basig pwede ko kuan nimo di ako babaylo. Bayaran na ko kuan. Makaya ra kaya, sa makaya ra, problema man. Abalo mo jud ko nimo kaya kanyo tanan gud. Sure. Mga pila pa, kasi nagbak niyo dito. Wow, nga bata iliukan, gini bata ba? Lagi lihukan kay si ante. Nakuan na natumba ang ref nga kamerang duha ba. Mo ba? Bugat biya kay ko lagi. Ang mga jealousies raman to. Pila. Makahulam kog gis nimo kol. Skudjis gitu. Kita na ko. Grabe pa nagsakit ay na. Kayo ang good kina nimo. Karong kuan ra namo kuanan kol, ulian. Mga basig 15 siguro. 15. Oh, pero layo para ba kol. Gani ako akong due date akong due date kina sa mga charges Unsay due date kol? sa credit card ba? Ay sa credit card ko nimo paus loan. Dili sa credit card sa kuan. Akong mga juice ba sa credit card ng ate. Oo. I see. Pwede naman ako mapamubra man siguro na ako na murag kit sa juice. Ay sige lang basin kuan ra maka-replenish na siguro mig pizza gis kol. Okay na ko. Sige ko. Sige. Fight. Sama na ako pag transfer. Lagi. Transfer or Ugma mo gud among schedule sa katong na-contact na mo nga bunggo kol ba. Nya dili lagi mi kahawa og wala to. O sige. need ta namo karon. Ugma na kay padala. Sige. Pwede ra pud call or unsa ba online banking? Pwede ra po, kuan lang, isend lang sa ko ang imong kuan sa Ay. sa bangko. I-chat na ko call. Sige ko. Ayo lang i-screenshot ko lang kay i-copy ra na ko para di ko mamali. Ay type na ko. Type lang ang kuan account number, ang pangalan. Unsay bank nimo call? Metrobank. Pwede ba na padulong security? Pwede ra siguro. Pwede ra no? Pwede ra man. Sige ko. Lamat kay call. Sige ko, Pajud ko ka kuan. Ay call before na butang ba? Nara ko ingon.
Nara ko ingon before na may butang. Ano naman? Joke ra bitaw ni Col. Ha? Joke ra bitaw ni. Sa joke ang Pag binuangan jud ka Col. tayo. Col masaligan jud kay ka Col. Muna best man jud ka Col. Ala ka diya. Col ka. Tayo. Nagprank call ra bitaw may Col. Abis, good mo. Tayo. Amoy butang sa mga YouTube Col ba? Ay, lasa mo. Murag scripted. Sobrang scripted nga gikan pa sa mong pagplano may video. Ay, mga ba? Salamat kay Col Col. Okay na Col ibutang na ko sa YouTube Col. Dahil vlogger. Okay mo. Ayun ang comment dito. Ay ni comment man dai ka Col. Ha? Nag-comment man dai ka. I-subscribe ka. Ala ka diya. Munang best man jud ka Col ba? Tawag ka, tayo mo na mag-correct. Tawag mo lang. Mas tawag mo lang kayo. Kakatauno na kay Google. Tawag ka, tayo. Love you Col. Yeah, love you, Col. Good night, night. Ay Col, bye-bye Col. Good night. Ay, kali. Gigi. Okay. 4 out of 4. Inana ko ka-blessed sa akong mga ang amigo. Inana jud ko ka-blessed sa gift of friends. 4 out of 4. No, wala dito scripted. Tanan sila nag-yes. Although gamay ra kay ito nga favor pero given nang hangyo ko sa ilaha karon nagtawag ko gikan. So tayo rasig sugod lang mga 10:05 ana roughly 10:05 10 karon 10:33 na mo pagkahuman na to kay Alger. Tapos ang curfew karon diri sa Iligan is 9 PM. Sa tulo nila willing pa sila magawa sa balay na para matabang and even Alger 10 daw ano sa balay. Ano sa halang daw kayang 10 pero magpahulam gyud sa na sa mga bills ay kanang monthly dues credit card sa iyang ate pero still pahulam gyapon sa walay doubt walay panaingon-ingon kuno sa bayaran sa inana sa kasalig sa ako kato 4 out of 4 nga friends daghan pa kog mga friends nga masaligan. Thank you guys Uncle Joel, Uncle Tate, Uncle Jules ug si Uncle Alger. Love you all. The best. Uncles. Pero Ako apin ko sa best. okay. Tapos na. Sige na. So that love you. That ends our vlog sa kaning prank call na Uncle's Edition.